This is 92.7 York FM, broadcasting from San Roque, Hilongos Leyte, Eastern Visayas, Philippines. Operates from 5 a.m. until 9 p.m. at 92.7 MHz. Approved to operate by the Department of Trade and Industry with certificate number 05478-933. This station, managed by Pastor Noe Montibon Mahait and maintained by Celso M. Ortega, First Class Radio Telephone Operator, duly licensed by the National Telecommunication Commission with license number 93-115V111-4700. Yoke FM shares Christian values, news, and for community service. Stay tuned. 92.7 Yoke FM is now signing on. Kini ang 92.7 FM Hope Radio. Hope Radio nagahatag kanimong paglaom nining masamok og walay kasiguruhan nga kalibutan. Kini ang 92.7 FM Hope Radio. Hope Radio nagahatag adlaw sa kasadpan nagapadaya sa gugma o pag-alima sa Ginoo. Ang awit sa langgam huyo-huy sa hangin nagdapit sa pagdait sa Diyos. Daigon ka ang maubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Mga bituon sa langit nagasidla, nagsimba o nagyupo sa Diyos Amahan. Ang adlaw o bulan ug ang kawanangan hingmod na sa pulong ni Jesus. Daigon ta ang mabubuhay, awitan ta ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Mga tinulog sa ulan, sa kaunhan, o ang nagabisiris sa halaman. Kung atong susihon, diin kining gikan, masayran nga si Jesus ang tinugdan. Daigon ta ang mabubuhay, awitan ta ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos.
Daiguntang ang mabubuhay. Awitan ka ang makagagahon. O kalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Ang manunubos. Kini ang 92.7 FM York Radio. York Radio, ang tingog sa paglaom. Ang atong oras sa York Radio, alas 5:10 ang takna sa kabuntagon. Ang dalay ko ng ginoon ni buntag ang mga kapaglaom sa lain sa mga adlaw. O kay guyanan nga iyang gihatag sa matag usa kanato. May buntag, may udto, may hapon, may gabi sa kalibutan nga maabot sa itong Sibya via internet o sa mga listeners sa 92.7 York FM, Friend FM, Care FM, Advent Radio, Hope Radio, Maasin o sa ato usab nga bag-ong stasyon sa Katarman, ang atong Voice of Hope Katarman. Maayong buntag, maupay nga aga. Good morning sa atong tanan nga mga kapaglaom o karon welcome sa ato usab nga pagpamalandong sa kabuntagon nilabi na sa itong first nga segment karon. Ikaw ug ang komunidad ug atong i-welcome ang atong higala diha sa Cebu. Kapaglaom Sir Boy, maayong buntag Sir Boy. Maayong buntag, Mr. Long. Okay, so ato sang i-welcome si kapaglaom Kuya Ruben diha sa Ormoc City. Kuya Ruben, maayong buntag Kuya Ruben. Maayong buntag, Mr. Dong, Sir Boy, maayong buntag. Yes, okay. Na ato mga partners mga kapaglaom. Si Kuya Buning murag wala man di man kasulod. Asa ka si Kuya Buning ron. Yes, Okay, ug Tabango ron. atong pasalamatan sa Kuya Ruben. Tabango si Buning ron. Yes, okay. Ate Miriam, good morning Ate Miriam. O gato sa pasalamatan si Sister Marilyn Mangmang, maayong buntag pastor, kauban sa mga host sa Yuk FM Ilongos. Happy midweek sa tanan. O niya po nakauban na to karong buntag sayo si Ruina Dahutoy. Good morning Sister Winang. Kini ko no Ruina ang iya ining nickname Winang. So Ruina. Sister Ruina Dahutoy, good morning. O makapaglaom ato ding ihatag ang panahon Cancer Boy alang sa pag dumala sa ato karon nga ikaw ug ang komunidad. Sir Boy. Okay. Maayong buntag sa tanan. May udto, may hapon, may gabi. Tibuok kalibutan. Okay, atong bulaton sa kadabuntag. Sa ilo amin ninyo nga mutugaw na pudmi sa inyong malinaw nga paghinuktok baka diya. Pero mo yun yung mga senior citizen na ang aging sabton mga kaigsuunan kay datan puntag makotlo ng mga mayong babasang. So, si Ruben magbuntag itong mga pinarangga ng mga partners nga mag-comment kanunay sa atong mga ipang hisgutan din sa atong ikaw ang komunidad. Salamat sa Pastor Dong sa atong sa oras imong gahino sa oras ko alas 5 ato sa alas 6. So, nining kabutagon mga kaigsunan ato ning sugdan pinagis pagampo atong ang ingon si Ruben alang sa pagampo. Sige, akong yung tanan sa pagduko sa ato mga ulo alang sa atong pagampo. Dalay ko nung mahigugmaon nga Dios nining taknaa sa kabuntagon. Amo na usab ikaw gipasalamatan tungod sa lain na pud nga higayon nga imong gitugot sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa malinawon nga pagpahulay nga imong gihatag kanamo tibuok gabi ug gipadangat nimo kami ni buntaga. Aron namo na pud ikakauban ang among mga viewers, among mga listeners dinhi sa kanginan. Hinaot Ginoo nga samtang kami magapadayon sa among isgot-isgot sa mga importante nga mga butang adunay labot sa among
pagkinabuhi, ang pagtuo, hinaot nga imo kaming tagaan ug dugang kaalam. Panalini Ginoo matag usa ka namo Sir Boy, Pastor Dong, o banusab sa among mga viewers, sa among mga listeners, hinaot Ginoo nga mapanalanginan kaming tanan ini buntaga sa mga pulong nga among paghisgutan. Ug hinaot nga imo kaming tagaan ug may kondisyon sa among panglawas usab kauban sa among mga viewers, sa among mga listeners, sa among mga speakers nga among mapatian Ginoo kada adlaw. Ug hinaot nga imo kaming giyahan pinagi sa balang espiritu nga magahatag na mudugang kaalam. Salamat nga ikaw nagatubag sa among mga pagampo. Pasaylo kami sa among mga sala. Ang tanan among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay. Salamat kayo, Sir Robin, sa pagampo. So atong giskutan kagahapon sa buntag, may tungod din ang pulong din sa Proverbio Kapitulo 23, versikulo 17. Ayaw itugot sa imo kasing-kasing sa pagkasina sa mga makasisala. Umoingon da ita nga nasina ko. Pero wa itugot sa imong kasing-kasing o kada tingali. Kanang daklit na kayang pagkakita ni mo ay niya may ninduta itong sakyanaan na. Di tingali na sala sa Robin. So ayan daw na to defining. Kaysa napulo kasugo. Murag waman masulti din na ang kanang pulong yun nga pagkasina. Pero ang kaibog dapat tingali kaibog pero masina. Pero gibutang ni mo kaibog hindi naman na din sa napulo kasugo. Hay may bugat na kang masina ka o may bug. Tingali ang kaibog murag dili pa kaibog at gani kaysa sa kasina. Pero nanas na pulo kasugo. Kaya kung maibog ka, mahimo mo kuning tuburan sa kuan. Madili na maayo nga buhat. Mahimong imong kawaton kay naibog ka. Makasala na inon ka. Mahimong imong di bakon baka dauton sa bang tao sa butang nga siya doon na iya. Kaneto bitaw si Ruben. Bata pa mong kwarto katong adto mi sa Hong Kong. Panahon sa wanto sa mission sa ako. Ako rin pinakabata. Tingali kay bata ko, ako yung napilian nga mo kurister si Ruben. Unya kay ang pagkaitag dugo ba? Nagbit-bit po ko. Sa bato yung kanta na ako. Ako may gitudlo po ni Pastor Rosindo. Kasi may presider. Pagkahuman na sa among murag devotional, murag last to nga devotional kay kalas 9 manguli na din sa Pilipinas. Nagtindog-tindog ko kay napaabot ko sa mga kauban. Gidool ko sa publishing director dito sa Cebu. Gihingat ko nga
pataka raw kag beat. Pero naiba ko nga siya hilig sa music. Pero walang yun sa tuloa ba. Yun siya. Di man tumao tong imong beat. Dito may noon ka amigo. sa iyang pag ambot kasi nabukatong iya. O kaibog. Dapat din mga panahon nga kita igsoon mabiktima po nini. Mahimong hinungdan mga kaigsonan sa mga pagbebe ay tungod igsoon sa kasina o pagkaibog. So mga gyapon ang atong hugupan karong buntaga mga kaigsonan. Atong ihatag ang panahon kang si Ruben sa dugang pagpasabot kanato kining dili maayo o dili maayo itugot sa atong dili tingaling pagbutang sa kasing-kasing muni makapadautan kanang imo bang ihambin ba murag sa tanang gutlo tingali naa kanimo kini siyang kasina pero sa daklit lang naibog ka nasina ka niya nga daghan siya kwarta ikaw dili tingali makadaot. Sir Robin. Okay, salamat Sir Boy. O akong panimbaya ang atong tanan nga mga viewers, tanan nga mga listeners nga naa sa atong comment section ng uban, mayong buntag ninyong tanan. O atong padayonon ang atong pagtuon alang sa atong isgutan karong tibok semana. Kini siya nga chapter 23 Sir Boy sa proverbio. Ang whole chapter nag-isgot mahitungod sa mga tambag, mga pahimangno gikan sa mga ginikanan ngadto sa mga anak. O di ni nato madali-dali pagkahuman mga kaigsunan sa atong padayonon ang atong isgutan gapon ang gisgutan din sa bersikulo 17 no o 18 gingon din ayaw kasina sa mga makasasala tahura hinuon sa kanunay ang Ginoo og siguro gayud nga may maayo kang kaugmaon o dili mapakyas ang imong mga tinguha. Ang gisgutan din mga kaigsunan nga usa sa mga pagpahimangno no nga dili ta masina sa mga makasasala. Kung sa may buti pasabot ini mga kaigsunan. Dunay mga tao atong mga makita sa atong palibot mga kapaglaom. Unya ug ato nakita nga mura og ang ilahang pagkinabuhi murag hayahay. Unya ato nakita nga mura og ang ilahang pagkinabuhi nahimong hayahay tungod kay ilang dili maayo ang paagi sa ilahang pag-acquire sa ilahang bahandi no. Unya maghuna-huna ta mga kaigsunan nga sila ra bay makamao di ba pud ta kamao pero ang gisulti sa Biblia mga kaigsunan klaro kaayo nga dili ta masina nila unsa man di ay ang lintunganay aning kasina Sir Boy. Og masina gani ang tao, mo adapt siya, mo imitate siya og unsay gihimo sa iyahang isig ka tao. Mananglitan og ang iyahang isig ka tao nagnegosyo og drugs. Unya dayon nadato. Kakita niya nga nadato kahibalo siya kung sa negosyo, iya pong lisudlan. Nga tungod kay gusto siya nga mapareho.
Pero sa akong paghunahuna, Sir Boy, nga kininiya siyang gisulti din sa Biblia nga kasina sa laing paagi dili ta masina nila pero pwede ta mo imitate sa mga maayong mga butang, no? Kay kaning gisgutan din sa 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 16 ingon si Apostol Pablo nga imitate me ingon siya. O sa 1 Korinto 11:1 balik siya pag-ingon nga imitate me just as I also imitate Christ. No? Ingon niya nga manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako mikopya sa ni Ginoong Hesus. Sa ato pa mga kaigsunan, ang pag-imitate dili siya sala. Kung ang imong gi-follow, ang imong gikopyahan ang Dios nun nga paagi. Ang imong gi-imitate kadtong minatarong nga paagi sa pagkinabuhi, no? Kay sa ako nang gi-illustrate din sa una, Sir Boy, na ay usa ka tawo nagtukod siya og bikere. Uy, asinso man iyahang kahimtang. Nakita sa iyahang silingan nga maayo ang negosyo nga bikere. Kay daghan kay mamalit ba. So unya ang iyang gihimo nagtukod po siya bikere. Nagtukod po siya bikere. Ngano tungod kay nasina siya sa iyahang silingan. Karon pagtukod niya bikere, ang iyang silingan gihimog laing strategy nga mukusog ang iyahang kuan nga madaghan iyahang customer. So nagluto siya pandesal. Ato dito kada buntag daghan siya tuki. Oo. Pagkita po sa iyang silingan, nga daghan siya customer mabuntag tungod sa pandesal, di luto po siya pandesal. Karon ang iyang silingan po nga nakakita nga nabahin na po ang mga tao. Butangan niya kratula. Butangan niya kratula nga hot pandesal available. Ang mga tao kay gusto man po og init nga pandesal, di tuwa dito ang daghan kada buntag. Pagkakita po sa silingan nga tuwa na dito ang daghang mga tao, butangan po niya kratula dito nga burning pandesal available. So usahay pa kay sunan nga dili matagbaw ang tao ba nga ug unsay nakita sa mga tao nga kahimtang di na lang ba unta ba nga malipay ta sa kalampusan sa uban, di ba Sir Boy? Oo. Nga Pero mo ni sakit sa Pilipino, Sir Ruben. unsay Kaya kalampusan magtukod kag tindahan karon. Pagkauban na pilain dito sa Atbang. na po. So mausahay dili na lang ta malipay ug unsay kalampusan sa ato ang igsuon. Ora og hinuon ang pag-imitate, Sir Boy, kung imong kopyahon ang mga maayong butang, no? Walay matamakan nga mga katungod, okay ra na siya mga kaigsunan. Kana bitawng pag hatag nato og akong gi pananglitan. Akong nakita nga si Sir Boy usa ka lumo nga tao, usa ka mapailobon nga tao. Unya ako nakita nga wa na sa ako nga kinaiya. Kay dali ko masuko, no? Hatempered ko nga tao. Unya wa ko'y pailob. Unya ako nakita nga si Sir Boy mapailobon nga tao niya nakahunahon ako nga akong kopyahon siya. Dili siya sayop nganuman tungod kay ang atong pagkopya maayo nga paagi para langit ang ato mong
No? Wa ka kasunod si Ruben sa pagis kaso sa kasuko. Wa- Kanang hilom sa kasuko ba? So, ang importante di mga kaigsonan, kanang pag-imitate na to sa kinaiya sa atong isigkatawo, mauna siya ang gitudlo nato sa atong mga kabataan, Sir Boy, nga dapat o mangita sila mga barkada, pilion nila ang ilang mga barkada nga dunay maayong background sa ilahang kinabuhi, no? Nagyod. Ayo ang upbringing sa ilang mga ginikanan, nga naman tungod kay kung pananglitan nga mahimo silang amigo sa atong mga anak, posible nga ang ilang kinaiya, ang ilang pamatasan sa ilang pamilya nga maayo o naay harmonia o niya gugma na kanunay, ma-influensyahan ang atong mga kabataan. O kahapon, o atong nakita nga atong mga kabataan na influensyahan sa mga ginikanan nga matinahoron o niya respetado nga kini siya nga mga kinaiya pwede pod nga ma-influensya ngadto sa uban. Sa ato pa dili daotan, Sir Boy, ang pag-imitate as long as ang imuhang gikopya uyon sa kabubuton sa Ginoo ug dili pinaagi sa kasina kundi pinaagi sa imuhang karakter nga gusto nimong usbon imuhang kinaiya, no? Pero kay ang gisgutan dinhi mga kaigsunan nga kanang kasina nga nagdala og dili maayo nga resulta, Sir Boy. Kay naay mga Yun. tao masina gani ka, imong daoton ang imong igsuon, no? Ngano man tungod kay imong nakita siya nga ning uswag samantalang ikaw nagpabilin nga mao lang gihapon. Unya mo nang imo siyang daoton, imo siyang libakon, no? So ang kasina mga kaigsunan dili magdulot og maayo nga resulta. Busa nag-ingon si Apostol Pablo nga imitate me as I also imitate Christ. Ha? Now, therefore, ingon siya, I urge you to imitate me. O sa 1 Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 6, nag-ingon siya, and you yourselves became imitators of us and of the Lord. No? Sa ito pa mga kaigsunan, pwede ta mukopya sa kinabuhi sa uban, giunsa nila sa pag-alagad sa Ginoo, nga luyo sa daghan nga mga problema sa kinabuhi, luyo sa daghan nga mga pagsulay, pero nakasurvive sila. So, ato nakita mga kaigsunan nga, usahay kita, dili ta kasurvive, usahay mawad-an tag pagsalig sa Ginoo, tungod sa gagmay nga mga butang nga nakulangan ta, unya, di ka ka-survive. Samantalang ato nakita nga nay atong mga silingan nga mas nagkalisod-lisod pa nato. Unya ning survive sila sa hagit sa kinabuhi. Busa mga pangutana tanganong sila survive, kita di man. Dato pa mga kaigsunan, ang ato tingali nga pagtan-aw sa kinabuhi sa ato ang isigkatawo, atong tan-awon ang positibo nga bahin sa ilang kinabuhi, no? Ngano nga ang ilang kinabuhi nahimo mang ingon ana nga wa man sila igo-igo nga kapasidad, pero nilahutay sila. So kining atong isgutan, Dear Boy, nga naghatag ka nato og dugang nga pasabot sa atong kaugalingon nga ang atong mga focus dili nato i-focus ngadto sa mga makasasala sa atong giisgutan kagapo nga don't focus on sinners around you. Focus on God and His holiness. So, imbes nga
Adto ta mototok mga kaigsunan sa kinabuhi sa uban, dito ta mototok sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Tungod kay siya lang mao ang mag-uugmad o maghihingpit sa ato ang pagtuo. Balik nimo Sir Boy. Salamat, Sir Robin. Yung gisulti na rin na ayaw itugot sa imong kasing-kasing. Sa ato pa, hindi mo forma maguling batasan. Sa diha igsoon nga ibutang na nimo sa imong kasing-kasing. Kaya nga naman, makato na makaugog mas butang nga dili mo. So may gugma na ka sa butang nga dili mo, muna makapadautan. Kaya sa makasasala lang, ang Diyos nagumabiyas mga makasasala. Ang gikalikotbutan sa Diyos, ang iyang sala. Sumapon ni, okay na siyang maibog ta o mo imitita sa mga maayong butang. Pero sa mga daotan na nabutang na sa mong kasing-kasing, mahimo na mo po ka nga daotan. O kung mahimo na kang daotan, daghan na mga butang nga dili maayo. Ngod kay nahimo ng batasan nimo ang pagka masinupakon. Daghan magimugawas ka kadaot basta ibutang na nimo sa imong kasing-kasing. Kaya nga atong kasing-kasing malimbongon magod. Sama na ng pagkaibog o asawa o kubitusnis. Asawa sa uban. Daotan magid ang resulta. Ang dili lang mahitabo na ako naman ang aksyon. Kung mubutang na sa mong kasing-kasing, kanang pagkasina sa uban. So, doon na tingali degree. Asang bahina nga may mong imo na siyang hunahon kanunay. Kay mahimo gyud na nimong batasan. Pero glabay lang, kakita nimo mayo ka nga pasilan. Ang Ginoo may mong madaig. May guwapa mo makita ng imong pasalamatan ang Ginoo. Salamat Ginoo no. Na kining pagkahimos tao matahom gyud kayo. Ambot ka og ang atong mga asawa magpasultion nini. Namasina na ta sa asawa sa uban. Mahimo. Dili may resulta. Kay kini siya ko kasi na mga kaigsunan. Naram ko na siya nauna. Na may tawag yun ang masinahon. Na ugon sa puy naani mo tinguhaon. Na din na po sa Facebook. Pagkita sa anak na ang silingan nakapalit og bagong motor. Ingon po siya ganahan nga. Palit silang motor. Palit na po da. Pag pa-deliver sa silingan o refrigerator, ingon na sa bata nga, bago silang refrigerator. Palit na po da. Hangtod nga, di na sila kabayad. So, silang gi-installment nga mga butang. Mauna na di maayo. Pero, pagkasina lang, pagkaibog, ayaw lang ibutang sa mong kasing-kasing.
So naalala tingali si Ruben uwenta nga. Aw, kung itugod sa Ginoo, nindot ko na natay yung ana. Doon na bitaw akong amigo nga niadtog Amerika. Nakapanguntahan ako nga, kung ano makain niya, simple raman. May istorya. Hugoy-hugoy ni mo. So ako sa na nindutan ni mo adto yung Amerika. Ako di ko tingali ko adto Amerika. Mag-abot na lang tingali tas langit. Mingo na nga, mamigo nga. Siya ro di ka may nang mo adto kag langit. May nang muagi kag Amerika. Wanto kag langit, agig Amerika. Kuadi lang ko. Sunod tuig, ginugog na nga, gibiyaan ang iyang asawa kay ang taga-din hirapod sa Cebu, mo'y gilibin dito sa Amerika. Kuha na, resulta na. Resulta na. Paibog-ibog ang matog Amerika, ang matog langit, magig Amerika. So, mana mga kiksuna, no, ang yawa, gapamati na to kanunay. O kang mabutang igsoon nga, hanay din na sa tong kasing-kasing, ato ganin na siyang ipamulong, mamangin na resulta mga kiksunan, doon na tayo paabot nga mga dili mayo. So, mayo din ni si Ruben, nining uban nga maibog kay maka-acquire man po, hilom-hilom lang ba? Oh, pero di na day kasi na. Dinhibi sa balang kasulatan, no? Din sa Napulo Kasugo. Dili kay ni siya nato ma-pinpoint ba? Dili kay nato ni siya makuan. Makayunta nga makasasala na siya. Kay, nga naman, naaranas kasing-kasing. Di sama sa mukha o baboy, aw, kasala. Agi ka, mangawat ka. O, manapaw. Pinpoint din mo ba? Pero kini siyang pagkasina iso, mo ni sala nga, sala nga, di taka-kuan, di taka-judge, di yun. Pero, paminaw ko si Ruben. Daghan ang apektahan ini sa tanan nga naas na Napulo Kasugo. Kini mo ina mo man gibuhat sa yawa. Ang iyang gipuison sa nahuna adto ni iba. Ang pagpangibog man. O niagi siya sa bitin nga pinakagwapo kayo sa tanaman sa idin. Ibog dayon si iba. So, wa siya mo bati o kadlok. Nidool nun siya. Nakigsulti siya. Only once. So, unsa kay mo nahunan ni Ruben? Hindi mabutanga ba? O mag-diskuta. Normal na sa kinaiya sa tao tungod kay matod pa nimo kagahapon nagsugod ang kasina dito pa sa langit, no? Nga yawa mga kaigsunan gusto siya nga mo labaw pa sa Ginoo. Ingon siya nga akong tukuron ang akong trono labaw sa trono sa Ginoo. So og moabot ang panahon nga naa gani tay panghuna-huna nga murag masina ta atong hinumduman nga mao-mao mo huna-huna sa yawa.
Mo na May na, mo na may kinaiya istorya. siya. Mo. Pero ang pagkopya, Sir Boy, sa kinabuhi sa uban, dili dautan, depende og unsay imong gikopya, no? Kana. Kay ang gisgutan din sa Biblia sa Roma 12:2 kato 12. Don't copy kuno the behavior and customs of this world, no? But let God transform you into a new person by changing the way you think, no? So dili ta mo imitate sa mga batasan sa kalibutan, no? Ato pa og atong nakita mga kaigsunan nga ang atong silingan na iyang kinaiyang mura og naka hatag kaniya og dugang bahandi. Ayaw tag kopyaha, ayaw kopyahan na. Ngano tungod kay ang Biblia klaro kay nag-ingon nga ang Ginoo maoy atong kopyahon kay siya maoy mo transform sa ato ang mga kinabuhi. Dili kinahanglan nga mo kopya ta sa uban. Ang atong kopyahon ang mga maayo nga mga butang nga ilang gihimo. Dili na to kopyahon, dili ta masina sa mga butang nga ilang gihimo aron sila nadato. Kung dili kopyahon nato ang mga butang nga iya lang gihimo nga ato nakita nga naduol sila sa Ginoo. Kana bitawng imong makita, Sir Boy, nga naay mga puloy-anan nga murag imo nakita nga malipayon kay nga puloy-anan ba? Dapat kana mo imuhang kana mo atong tutukan unsay ilang sekreto nga malipayon man sila nga igo ra man sila makakaon katulo sa usa ka adlaw. Unya dayon wa man sila di man sila pareho sa ato ang kahimtang nga marang-arang man ta nila pero nganong malipayon sila. So kana siya nga kuan mga kaigsunan. Sa akong paghunahon na, Sir Boy, dili na siya kasina kundi murag sa atong gisigutan gahapon murag gi-admire nato ang ilahang pagkinabuhi. Ang ilang sikreto giunsa nila pag-survive sa mga hamon sa kinabuhi nga halos wa gani sila gilungag pero malipayon sila. Ha? Unya dayon kita nga naay daghang sinako nga bugas, pwede man ta malipayon pero dili noon tanan nga kay kanang naa diha sa Ilongos naman ay daghang sinako pero malipayon mo na. Ha? Sako ra. Na kay sako. So ang gisgutan din mga kaigsunan nga don't copy the behavior and customs of this world, no? So unsay batasan mga kaigsunan sa atong mga kalibutan, sa atong silingan nga atong nakita, di na to kopyahon. Dapat og ang ato ang pagkinabuhi nga atong giilang nga suod diha kang Ginoong Hesus mauna ang ato ang i-influence ngadto sa ila. Dili kita mo ay ma-influensya sa mga butang sa kalibutan. Kay ang kasina, Sir Boy, ang kasina nagdala og dili maayong resulta, no? Pero ang admiration nagdala mga kaigsunan og maayong nga resulta ngano tungod kay imong i-apply sa imong kinabuhi ug unsa imong nakita nga maayo sa uban. Okay, Pastor Dong. Okay, so thank you kayo no, Kuya Ruben, Sir Boy. Oo, ang atong mga pinalagang mga higala karon siguro makarelate na makapaglaom no nining mga bahin tungod kay usahay dili na to mapugnan nga naa gining tawag nga pagkasina Kuya Ruben, Kuya Buni, Sir Boy. No, so siguro og ang ingon pa ni Kuya Ruben ganiha ang pagkasina kung adto na sa positibo ba nasina ko na siya kaya ano man abtik kay na siya simbahan participate sa programa. Pero nga ako nga nung dili man ko maka-participate. So kana nga mga bahina siguro sa ba, may mag-motivate sa ato ba nga kita pod mo active pud ta. Pero siguro kung ingon nga kanang tawhana o kanta man gani nga mura og di kayo sintunaw ako
Ano di man kumukanta. So kanang mga bahina siguro Sir Boy nga mo-motivate sa ato ba nga mahimot ta nga mo improve ta. I don't know Kuya Ruben ug unsa na siyang mga bahina kanang gusto ta ba nga nakita na to siya nga ana siya gusto mo ta nga mohimo pod sa iyang nahimo ambot og dili na siya sayop ka nga mga bahina One pag day, Pastor nahimo Dong, motivator Sir Boy ba. one day, kitang mga ginikanan, doon na tayo solemn responsibility ba? Kung saan na itong mga bata po magtubo nga maibog sa binuhatan nato. Yes, kana nindot na siya Sir Boy no. Sa karon bitaw ko ng mga anak to aman maibog sa embarkada. Wa man maibog din sa itong binuhatan. Ako Sir Boy no kay katong akong amahan perti man yun tong pagkamapainom sa anon mo to'y kung kanito ta tong kinaiya habang sundugon unta ba. Pero nga ang ato nga kinaiya murang nalayo man jud kay sa akong amahan. Kaya kung wag ito ka-try nga naay kakuan. Kung katong manindot man kinaiya na to imitate. Yeah. Kanang kinaiya nga imog yung natural, no? Yeah. Kanon yung ka, mo na yung natural nimo kay ang natural nga kinaiya mga kaigsunan, di na mo kuyog sa bahandi. Pero ang kinaiya nga dili natural, plastic. Pag daghan sa imong bahandi, mausab po ang imong kinaiya. Yeah. Pero kung ang kinaiya ni mo amahan, natural good, automatic ka tingali mo sunod ng mga anak ko nato. Maapot tingali nilang pagkasina o muangat ang amahan. Pero ang giingon mga Sir Boy, ang giingon ni Mrs. White nga kung maayo ang foundation sa atong mga kabataan, sana pa sa ato ang poder, inikadagko na nila nga lahi na po ang ilang mga circle of friends. Yeah. Posible nga ma-influensya siya sa ilang mga friends tungod kay wa naman sila diha sa ato ang poder to ang lahi naman po ang ilahang mga kahugoy-hugoy. Pero bisan pa ni ana di gihapon mawala nila og unsa tong ilang nakuha sa puloy-anan nga diin sila nagtubo. Sakto Kuya Ruben no. So do ay nayay ato ang higala ka Sir Boy Kuya Ruben ato ni siyang entertaining iya nga contribution niya. So si Marilyn Mangmang ingon siya, Pastor, ang kasina nagahatag og kagulanan. Ano sakto gyud kay ano man na ako'y nakita nga ingon ana nga batasan kung unsang iyang silingan maupod iyang maupod ang iyang kaparat. Pastor, iutang man niya mauna nga nalubog siya sa utang mao nga dili yun maayo dapat makontento ra yun ta usay naa nato. Katong imong gi-istorya ganha Sir Boy, sakto gyud to no. Palit mang silingan og motor, palit pag ref, palit og TV, palit pod. So abot na sa sinuktanay, dito na nagka-problema na. Problema na. Tinuod no, hatag og mag-isugutag panglawas. Makakuan gini siya, contribute gini siya mo stress. Nahimuot ko Kuya Ruben nga na Sir Boy, naminaw ko sa radyo ganiha dito ko sa kwarto. Kuya Ruben ganiha baing mo nga naghimo siya hot pandesal. Ang usapod butang po siya karatula iya. Grabe no. So kining glasses sa mga kinaiya nga ingon ini no. I don't know dili pud ta maka-judge siguro pod unsa pod na iya hapon nga kuan unsa pod iyang motibo nga ingana pod yang himo. Pero kana siya resulta gid sa kasina. Kasina gid batasan sa batasan sa Pilipino. Pasudong tukod ka gamay tindahan pagkaugma tuwa na po sa bang galinya na dili analyson ba og di ba nimo kapikta sa market
market din na sa imong silingan. Kaya maniguro lang po ka. Mo ni dili maayo nga traits. Yeah. Kining pagkamasinahon. Pero kana siyang kuan Sir Boy, Sodong. Kana Yeah. siyang atong makita ba sa uban nga ang ilahang nahimo nila nga luyo sa ilahang mga kawaladoon. Samantalang Imo. kita, di na to mahimo. Mao gino? Kahinumdom ka Sir Boy atong kuan bitaw katong kimpang nga caretaker dito sa Jose sa una kay ka to. Oo. O kugihan ka ito siya Bulakaw, mo Bible study. Unya, og imong hunahuna-on ba? Kita. Ug hunahuna-on nimo. Ikaw maikaglawas, wa kay sosyo, di ka kimpang, pero wa gid kay bisag usa ka buok gi Bible studyhan. Pero Mao. Kana kana nindot kayo imitate Kuya Ruben. Kana mo nindot kayo nga sundugon. Oo. Okay. May pasunod. ni ay mga tao nga Maiglawas. kalakaw, pero kugihan kayo nga mo bisita. Na mga tao nga wa gay diferensya, Oo. tapulan mo lakaw. Punan mo Bulakaw. Di ba ka Okay. usa sa mga usa ni kapaagi sa pag-motivate ba? Kanang paibgo na to ang atong sako pa ka sa iglesia sa buhat sa usa ka mayong buhat. Hinoon kining atong giisgutan may tungod ba ni sa pagdili tugot sa pagkasina sa Yeah. makasasama. Pero talking about pagkasina, o di lang makasasala mo yung ipasunod mga mayong buhat, may mo man tingali na siya. Sa mas pagpasunod sa itong mga anak, sa mas pagpasunod sa mga itong iglesia, labi na yung mga department na to, Yeah. sige man na sila promote. O sa nini, kasagaran nga akong mabatian kini sa stewardship. Kining mo ato kanunay ipa bati ang mayong buhat ba sa mananang double type. Yes. Kunya, nahimo hinoon nga more na overemphasize na nga masina na hinoon ng mga kigsuna na grabe no, ikapo double tight pag yun siya kadaghan sa panalangin sa Ginoo no kanya. Di ba tungon ni ana nga motivation mayo ka na natong ipabati sa mga kaigsunan sikuan pati ni dako ang iyang negosyo kay nag-double tight. Oh. Kining So- sulti ni Rodita Balbuena Pasodong. Yeah. Ingon niya nga ang kasina mahulog sa sala. Sala. Kay kung niya sundugon ang nasinahan pero Nasinahan. di niya malapawan. Siraan na lang. Siya unya di mapatyon. Tinuod na biblical na siya Pasodong. Kay si Cain bitaw Yeah. ang hinungdan nga no gipatay niya si Abel tungod Abel. sa kasina. Pagkasina. Oh. So ang kasina wa di gyud magresulta og maayo. Mayo. Di gyud magresulta og maayo. Awa man siya kay Ruben ngano nga pareho mi naghalad. Oh, Pareho nga permirong bunga. Ang gihalad ni Cain pero ngano nga si Abel raman. Oy gitubag ang ako wa man. So niya gipatay niya si Abel. So tinuod na Sakto. nagresulta sa pagpatay niya sa iyang igsoon. Igsoon ganito ha. Yeah. So mo na nga Siguro karon Kuya Ruben daghang mang klase sa pagpatay dili siguro patyon physical pero grabe po labaw pa sige patay ning pagdaot. Kining daoton ni mong tao labaw pa na sige murder nimo na. So imo panon ba Mm,
o gusto ka mo usab sa kinias tao nga di nimo mahimo tingaling iskutan ang mauber ang pasahis ba Sakto. nga ang napadako no nato ang kasinan na noon sa mga kaisunan kay narpagiro nga ipasuwat gyud din na sa pasuwat bitaw pa commitment. Oh, kanag makitaan sa uban pong mga kaigsunan di mapugos in taon ning napuy-uban nga ang diha nakuan bitaw ko na naalaro ko na ba ko maayo pa kanila pag nga ingon na naon na Pero sa kinabuhi ni Cain ug ni Abel kusot og boy. Hindi ta kabasa nga ngano nga wa naman lang kopyahan ni Cain ang paagi ni Abel sa Himo paghalad level. unsa iyang gihalad, no? Ngano wa na lang niya kopyaha? Nganong batasan dito niya. nasila? Tinuod to nga nasila siya nganong ang kang Abel gidawat ang iya wala. Nga tingali iyang nakita nga ang iya mas mahal pa kaysa kang Abel. Oo. So mas maayo di ay nga ang ato ang imititon kadtong maayo. Oh, Sa ato ang pa atong sa kopya. motivation nato, Sir Ruben, ang obedience, mo na ato ipadako. Dili ng obedience sa uban nga ni sunod ta kay siya ang pagsunod na panalanginan man hinoon. Murag wa naman tay time, Sir Boy. Okay no? So ato ni siya nga tiwason og Sir Boy kay kanang gihatag ni Sir Boy karon nga kuan nga sini illustration nga ato ni siyang mapasabot Sir Boy no kay sa una baya Sir Boy sa atong nabatayan sa una may gani kay nawala to sa una ang mga report Sir Boy nga taong natabangan o May mga problema dahil sa kwartang napanghatag sa una naman basta pag-report sa nabautismuhan. sige. Kanita po hasta mga patay pang-report man. Okay, nasina man. Naghatag kasi na. So ang mga pastor Ngano man yung usa nga perti mang daghana siya na nakuan? Nabautismuhan niya ako man so nasina. So naapil ang patay. ang di mayo ang nag-promote. Nag-promote. Sige, ato di nindot kay nga issue pa makaigsoon na no. At least nga maka-learn ta ang komunidad dili lang ng bahina siguro Sir Boy daghan pa kayo sa atong puloy-anan Sir Boy. Kabalo ta kini bayang mga anak usahay Sir Boy dili maayo ang ilahang relasyon tungod kay ang ginikanan pod Kuya Ruben dili pod kay maayo ang pag-treat sa naay gipalabi ba. Napoy po kadto bitaw sa kanang ba? nahimo noon nga division problema sa puloy-anan. So ato ning sigutan ugma makaigsunan no. Tangin ninyo ugma kay kabalutan nga ang puloy-anan usahay nagka-create og dako nga problema tungod niining mga bahina. Sige, ugma buntag. Nanas Pastor Rabilo ugmas buntag ato ning pasudlon ugmas Pastor Rabilo. Kay di malikayan sa puloy-anan no nga dunay gyud makasina sa mga anak ngadto sa ilang ginikanan kay dili kayo patas ang pag-treat no sa usag-usa. Si Kuya Ruben ini maka Madilit siya na. Dagan mo si kanak. daga mo sa anak. Bisan nga mayroon basta Oh, ini mo ning motivation. sige kaya na Pastor M. Atong hatag ka Sir Boy ang pag-close. Ato magampota alas pagtapos. Ginoong Diyos, salamat kayo ni ibigay kanamo sa iyo sa kabuntagon. Salamat sa mga maayong una-una sa among mga partners. Salamat Ginoo nga ikaw nagtudlo kanamo sa mga butangan din. Mahimong magabayan namo sa among pag-alagad kanimo. Kanamo mga senior citizen, kalipay na namo ang pagpahibalo sa mga partner, mga
listeners o mga viewers. Unta masunod din siya mga kaigsunan kini mga lagda nga adunay kalabutan alang sa espirituhanong kinabuhi. Salamat kinos pagtubag sa pag-ampo o sa pastorin. Makikuban ka namo na muntaga. Amo sa tugyan kanimo o ang balang espiritu magahupong sa matago sa kanamo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, sa among manluluwas. Amen. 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 Kini ang 92.7 FM York Radio. York Radio, ang tingog sa paglaom. Ang atong oras sa York Radio alas 6:05 ang taklos Kabuntagon. Welcome mga paglaom sa atong tulumanon pagpamalandong sa Kabuntagon. Ang balang kasulatan nagaingon sa Kolosay 33. Apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang ginharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. O unya kining tanang mga butanga, igadugang ra kaninyo. Tungod nini namugna kining maong tulumanon, pagpamalandong sa kabuntagon. O karon, aniya ang inyo tigdumala. Again, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, may gabi is tibo kalibutan nga maabos nung Sibia via internet sa mga listeners sa tagatagsa nato ka mga FM station diha sa Friend FM Ormo, Care FM Northern Samar, Advent Radio Salcido ug sa York Radio Maasin ug sa ato ang Hope Radio Maasin ug sa York FM, 92.7. So makapaglaom, salamat kayo sa inyo kanunay sa pag tune in sa ato usab nga mga frequency og nining buntaga. Welcome kamo sa ato karon nga pagpamalandong kauban sa atong higala si Pastor M. Apan sa dili pa nato kaniya ihatag ang panahon mga kapaglaom, ato sang ihatag ang usa ka pinasay nga awit sa atong team song Langit ang Hinungdan. Standby alang sa mao nga pinasay nga awit. Langit ang hinungdan sa akong pagbago, kay dili ko buot, impyernong dulngan ko, busa maning kamot ko, langit ang dulngan ko, kay dito nagulat ang Ginoo. Ito sa langit, kalipay maangkon ko, ug walay luhang muagas sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, igsoon ko. Kaigsuonan ko, dasigon ko kamo, nga kitang tanan, panahon ng magbago. Busa hinulsulan ta, ang tanang kasalanan, ug likayan ta, ang tanang kahilayan. Dito sa langit, kalipay maangkon mo, ug walay luha mo agas sa mata mo. Lunlun bulawan ang pagalaktan mo, igsoon ko.
dito sa langit, kalipay maangkon mo, ugwa na'y luhang muaga sa mata mo. Lunlun bulawan ang pagalatan mo, igsoon ko. Igsoon ko. Igsoon ko. Kaya itong ganyan tanas pagdukos ng mga ulo mag-aampo ta. Dalay ko na mga Diyos. Samtang kami karon mamalandong sa mga pulong. Pali kami. Handa malo lang among kasing-kasing o pangunahuna. Aron nga mahimo kini siya nga kasabot sa imong mga mensahe pinagi sa imong alagad. Si Pastor M nga imong ipadala ka namo karon. Gamita siya nga usa ka instrumento alang sa matag usa namo ka mga kinabuhi nga ang mga pulong gikan kanimo ipaagi nimo kaniya o kini siya makatabang kanamo ilabi na sa pagligon sa tagag sa namo ka mga kinabuhi sa pagbarog sa among pagpangalaga diha kanimo hangtod sa imong pagpadayag. Salamat ining buntaga sa imong pakiguban o Dios. So pasula kami sa mga sala tungod sa ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga manuluwas. Amen. So makapaglaom standby no atong connect si Pastor M sa makadiyot. Broadcasting the message of hope. This is Adventist World Radio, 92.7 FM, Hilos Leyte. Okay, so Pastor M, good morning Pastor M. Okay, so nag-plaster pa makapaglaw no? Si Pastor M, nana siya. Okay, sa atong mga pinalangga nga mga higala karon nga atang na diha sa atong tagtag sa mga transistor radio no kung back lang mo makapaglaom unsay atong diha sa inyong mga radio ma-plaster. Okay ba? Loud and clear ba ang atong mga reception diha sa inyong mga taghatag sa mga transistor radio? Okay, so na naman paglaom ring na no. Okay, si Pastor M wat ang iya nga pag sunod intakna sa kabuntagon. So wait makadiyot makapaglaom. Okay, so asa ka ni siya karon. Actually makapaglaom nag-ready na to siya. Okay. Hello, Pastor M? Hello? Pastor M? So, I don't know nga nung wala siya katubag makapaglaom. Atong i-try pag-call again makapaglaom, no, si Pastor M. Siguro na pa siya asikaso kadiyot, no? So, again, sa atong pangapinalangga nga mga hook-up station, Friend FM Ormo, Care FM Northern Samar, Advent Radio Salcido, Hope Radio Maasen, Yuk FM, Care FM, amen, Care FM, Friend FM, o nga ato dahil nga bago nga Voice of Hope, no, Katarman, makapaglaom siguro, nagsugod na sab sila sa pag-hook up karon tungod kay karon si Manaha, mag-meeting to sila makapaglaom, nga makiguban ka na to, kada buntag sab diri sa atong tulumanon. So, I hope nga makapasok si Pastor M, no, nga dili ta magproblema sa ato karon nga connection makapaglaom, na Asia. Okay. So, sa kay problema siya nga okay naman to ganiha sa pagtawag nako.
Okay, so samtang napaabot ang makapaglaom, no? Kang Pastor M, ato sang ihatag ang usa ka pinasay nga awit, no? Samtang kay paabot ta sa iya, ha? Balik na makapaglaom ang usa ka awit nga atong ihatagan ninyo gikan sa De La Serna family, ang awit nga Handuma ang Langit. Standby alang sa mao nga usa ka pinasay nga awit. Kung muabot mo ang kalisdanan, kung muabot mo ang kagulanan, kung muabot mo ang kasakitan, duulang kang Jesus kay tabangan. Kung muabot mo ang kalipay, kung muabot mo ang kahamugaway, nahinumdum ka ba sa kahitasan, nga maoy naghatag kanimo ning tanan. Ayaw kalimti ang imong pagtuon, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Gihandong mo bang mupuyo sa langit? Diin way kagulanan o kasakit. Maangkon mo ang katagbawan, Magtindigan. ug ang kinabuhing way katapusan. Yes, hold sa Pastor kanang awit pa. Ayaw kalimti ang imong pagtuon, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Ayaw kalimti ang imong patuon, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Handuma ang langit kanunay. Okay, so ito katag Pastor M. Pastor M, it's your time, Pastor M. Musunod na ko. Yes, okay. Nakuman ako ampo kaniya. Nag-pray na ako kaniya. Okay. Okay, standby pa lang, no? Alang sa mensahe sa pulong sa Ginoo, pinagi ka, Pastor M. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, sa tanan na maabot ng atong sibes sa kanginan, pinagi sa Yuk FM. Kaya lain-lain matag oras di mo kalibutan, no? Dire, ang akong oras dire, alas 6:19 sa gabi. So, hayag pa magkaayong kay. Kung sa maurasan niya, Pastor? Alas 6:19 sa buntag. Alas 6:19 sa buntag. Yes, mo diha alas 6 sa gabi. Alas 6:19 sa gabi. Gabi, oh. Yes. So. Pero ang among oras dire, pagkakaroon,
danag pa kaayo kay ang among sunset diri hapit na alas 9 siguro Mao ba? sa adlaw. Oh, Pero sige. usa magi oras na ako pastor sa broadcast. Okay. Naglibog na ko ron. Mao na siya. Basta usay oras diha, pagka alas 6 diha sa imo sa gabi diri sa amo alas 6 pud sa bundag. Mo na imo oras. 6 to Diri alas ikaw ang kulang alas 6 sa gabi. yes, 6 to 7 na pastor. Koto bro ka sa 7. Ay mo oras 6 Oo. to 7. Sige. Sa oras diri. Hmm. Okay. Mabati man noon sa atong mga Yes, listenero. actually pastor naka-hook up ta karon sa Maasin City, no? Ang nanaputay bag-o nga FM sa Voice of Hope Katarman. So daghanatag mga hook up station karon pastor. Salamat sa Ginoo Sige. sa iyang pagpalampo sa atong mga sibiyas sa kahanginan. May tungod sa pagpaandam og katawan alang sa adlaw sa kaluwasan. Pag-abot sa Ginoo sa Kristo. Mo ni ako yung mga kaigsuunan na kini nga programa gituyo kini aron nga maandam kita kay sa mga timailhan lang giladlad ni Ginoo sa Kristo diya sa Matthew 24 mga timailan hapit agad siya mobalik nagsagunson baya ang mga timailhan na nag-asud-asud na pagpangabot pero gidilan ta gikuanan ta nga di ta mag time setting ug kanus agyon basta kay hapit na lang matupan niya anaan ako sa mga pultahan busa atong giawhag atong makaigsuunan sa pag-apil gyud pagmensahe dili lang magsalig aning atong sibya sa kahanginan kundi kita sa mo follow up pud ta pagpamalay-balay pag-istorya sa mga tao may tungod ning mga timailhan na hapit na gibubalik si Ginoong sa Kristo. Kanayan giingon nga kadungog-mog mga gubat ug dungog-dungog sa mga gubat. Karon nag-abot-abot ning mga gubat. Dito sa Israel, sa Syria, sa Lebanon, Ukraine ug Russia, ug sa Israel o Gaza, uban pang mga dapit igsoon na nagkwento sa Africa. Nagkasunod-sunod na ni mga gubat-gubat igsoon. Dili ni gubat-gubat na kanang murag trak-trak na dili tinuod. Gubat yun na siya. Nahitabo sa mga kalalaing dapit sa kalibutan. Ug unya mga linog lain-lain dapit sa kalibutan di hapon. Samtang na ay gubat na nagpadayon, pinatyan na igsoon. Nisaliut po ang kanang mga linog, nagkalain-laing dapit. Di padugay dito sa Turkey, naglinog, di impato. Nagka mga dapit nga, gani, mga dapit na wapa maabot sa linog, niya karon naabot na sa linog. O unsa pa, kining mga basta kining mga kagubot ron mga katalagman mahitabo diri sa Amerika ang kuang yun diri nga grabe gyud ka ngilgig kining mga buhawi nakalain-lain dapit sa Amerika agrabiha ng mga buhawi kining mga dagko kayo mga lungsod na dagang mga balay mga dagko nga building mura magkanang kuso-kusoon sa mura mag-imagine ka na dako kay higante kundi iyang kuso-kusoon ang mga building nga dagko makupog na makita man nato kay kiniliging television ron mga CCTV makita man mo nga hastilan karbihan magsunod-sunod ang mga linog naglain-lain dapit diri sa Amerika o kining buhawi buhawi ang buto yung pasabot buhawi, magsunod-sunod. Unya, kadaghan sa mga building ang mga mabungkag. Di lang kay maguba, mabungkag yun. So, giyon ko, murag na idako kay higanti ba nga kusok-kusoon ang mga building? Agrabiha. Na doon ay mga dapit wa pa kuno sila ato wa pa makasinati og buhawi sama sa Michigan. Di padugay, pinapalang ka adlaw milabay. Katong dapita o magkuno itong makasinati og buhawi. Na karon
nakasinati na sila. Sa doon na mga lugar nga wa pa mabisitahin mga katalagman ni adto na nabisitahan na ron. Atong dawaton na kini ug kaning katong kuan COVID mikalas og linibok ang makinabuhi naglain-lain sa pitch kalibutan usama sabto katimaylan naginganan ni Ginoong Kristo gutom ug kamatay moabot sa di pa siya mubalik ni kalibutan mga timaylan lang kuno na nga hapit agad siya maabot naa na siya sa mga pultahan kusa pandamunta o kitang iyang mga katawhan ang atong katungdanan mao ang pagsuroy pagpamalay-balay pag-istorya nga sa mga tao mag-andam ta muna lang di nga ang atong sibya atong gi paninguha nga unta ang atong pamaagi sa pag-andam sa pagbalik Ginoong sa Kristo kana gyung gikan sa baba sa Ginoo unsaon sa pagpangandam alang sa kinabuhi dayon kay kini mga timailhana ipakita niya mga timailhan kini dunay panalangin ani ano man kay mao man masabni higayon nga ang iyang mga katawan mo balik mo mudawat na sa kinabuhi nga way katapusan nga tapuson na niya ang mga pag-antos siyang katawan tapuson na niya ang mga kalisdanan tapuson na niya ang mga kagulanan ang pagluha ug unya ang may tabo mao nga ikabalik na niya kadtong iyang plano sa panahon sa paglalang sa kalibutan kinabuhi nga way katapusan di lang kay kinabuhi kalipay ug kinabuhi nga way katapusan mao kini igsoon ang lintunganay ug sangputanan sa iyang pag-abot ng kalibutan wad-una ang mga kalisdanan wad-una ang mga kasubanan wad-una ang mga kasakitan wad-una ang pagkabahin-bahin wad-una ang pagdinautay ug una pinagi sa gahom siyang Espiritu Santo ug sa niya ug pasaylo ang singkasi sa mga katawhan aron nga wala na pagdumdanay wala na pagdinautay lunon gugma na lang sa usag-usa ug unya kalipay nang way katapusan labaw sa tanan walay balatian walay mga sakit walay kamatayon mo kan ang dat-on ni Ginoong Kristo igbalik niya ug palaw man nato ang pagtuon sa uban panghitabo at tulang lakbitan kadali nga kanang ang highlight ani ang kinatasan o kinanindutan na bahin sa pagbalik ni Ginoong Kristo mao ang pagkabanhaw sa mga nangamatay nga mga nagbinuutan ato kaniya pukahon ang mga minatay nga bisag naabog na sila o unya banhawon wala nay kadtong mga nagbinuutan ra si Ginoo nigbalik Ginoong Kristo mao ra toy mabanhaw o mubangon sila sa ilang mga lubnganan ang ilang abog matigom hain sila kadtong mga naumatay dito sa kadagatan mabanhaw ra po to sila unya magkit-anay na ang mga nag-ibulag sa kamatayon pinagi sa magkinit-anay na ang mga katawan sa Diyos pinagi sa kamatayon nagkabulagay unya makayusan na unya mubangon sa ilang mga lubnganan mubarog ug unya mukuyog ang Ginoong Kristo saka sa kapanganuran adto na sa gingharian sa langit mo kini ang isina sa pagbalik sa Ginoo sa adlaw sa kaluwasan nga musugod na pod ang wa nagay sala wa nay kamatayon wa nay sala ug wa nay magkagubot pagkanindot mo kini ang ibalik sa Ginoo kay mo man na ang plano din sa tanhaman sa Eden sa diha nga gilalang niya sa Adan ug si Eva mo lang ito nga ato man nagisay-say nga yan ora mang yun ang mga buluhaton ihatag sa Ginoo para maluwas ta di man tinel mo ingon ko di man talisod-lisod sa Ginoo kay sumasa akong ingon ipahibalo magito si Adan ug si Eva nga
sila adunay kinabuhi nga way kamatayon. Ikan sa paglalang kanila. Pero ang Ginoo nagyon, usa lang kabutan. Makakaon kamo sa tanang bunga sa kahoy din sa tanaman sa Eden. Usa lang kabutan. Ayaw kamo pagkaon sa bunga sa kahoy kaliwa sa tanaman. Kay kung mukaon kamo ni ana, diha kutob ang kinabuhi nila, mamatay sila. Nagoy gayud. For thou shalt surely die. Lagi ng surely sa English. Sa Bisayon, siguro gyud mo mamatay ug mukaon mo ni anang bunga sa kahoy kana sa liwas na naman. Pero ano lagi panahon na? At lain na ang topic may tungod ka sa Satanas. Kanus ana siya. Naisuod sa esina kung anong nahimo siyang maninintal. Lain na nga kuan iskutan nato. Nasud ang yawa di sa tanaman sa Eden. Ug una gitintal si Adan ug si Eva. Inan unsa? Dili mo makakaon sa mga bunga sa kahoy din sa tanaman. Dili makakaon man ni kini lang bunga ning kahoy nga kinang kahoy na akadiha nagbatong kay ang yawa espiritu siya misud man sa lawa sa bitin. Mingon siya, di ni mukaon sa bunga ning kahoy. Kung mukaon kami ni ani, mamatay kayo kami. Uy, kabakakon siya ng Diyos din. At tinuod, mahadlok lang na siya kompetensyan siya kasi pagka tinuod, dili tinuod ha, kay linglam man, limbo man siya. Kasi pagka tinuod, kung mukaon ka mo sa bunga ning kahoy, mahimo ka mong sama sa Diyos. Sa ato pa, ang abilidad sa Diyos, kanang tutulog ka makinaya, na nasa Diyos, kung may nakapay mo kaniyang Diyos. Omnipresence, omniscience, omnipotence, omniscience. Kanang pagkapresentista ng dapit sa tibok kabuhatan, sa usalang higayon, para sa Diyos. Paniyaw ko nga, og magsimba ta dinhi, magsimba sila dito, na ang Diyos. Sa kain dapitas, tibok kalibutan, tibok kabuhatan. Diyos rin makahimon ni anak. Kaya kita ang katawan, di mata Diyos. Ni ata din wapunta dito. Mali kitawag omnipresence. Ang pagkapresente sa tanang dapit sa tibok kabuhatan. Sa usalang kay kayo, sa kapamilok. May mo na niya. Sunod, omnipotence, labing gamhanan. Kanang isulti lang niya na anak. Kaya ang paglalang ka nato, paglalang sa kabuhatan, pinaagi naman sa pulong. Pinaari lang sa pulong. Una nga, naaran na sa Diyos nga kinaya, nga abilidad, na diri nato kaya ang mga katawhan. Kaya ang ana ang Diyos ra, nga sa pulong lang, busa di sa Biblia, isa-isa ka nato, kining tibok kakabuhatan, gihimo kini, binaari yun sa pulong sa Diyos. Dako ba yung doktrina sa ubang tinuhuan? Kaya na may mga tinuhuan nga nagpalapad sa pagtulunan nga ang paghimo sa usa ka paglalang usa ka libo ka tuig. Sa ato pa ang tao gihimo sa Dios, nahimo ang Dios, nahimo sa Dios ang paghimo og tao, nakumpleto siya nga tao sa usa ka libo ka tuig. Samtang ang Biblia, na yung mga teksto sa Biblia, ipamulong lang sa Diyos na yung mga paglalang. Mahimong naana. Naimo na nakagamanan ang Diyos, omnipotence, kanang labing gamhanan. Pamulong lang, tanang kabuhatan, kining kalibutan, kining tao, gihimo, sa pulong lang sa Diyos. Padunay mga tinuhuan nga, daghan na basab ang apilan ng tinuhuan ang ako mga amigo. Nga, Ngayon lagi ko nga, mutuon tag Biblia, kanang murag wa tay gibadugan pa na tatan-aw unsa yun. Mo na nga ugiyon nga ato pa ang tao kuno pila man kalibo ka tuig ang tao naghimo. O sa ilang pagtulunan ang tao nahigimo sa Dios sulod sa usa ka libo ka tuig. Usa pa makumpleto siya nga tao. Grabe, no? Ang tao mo itong bitubag sa atong lima na bigabiyas inyong Diyos, no? Maghimog tao
sa mga kalibo katuig, samtang kita maghimog tao siya maramang kabuan, tao naman. Muna nga, di ta magpatakag tuo nga di ta mususi. Muna, karon omnipotence, labing gamhanan. Ang kinaayas sa Diyo, nga mahimong Diyos. Sunod, kanang omniscience, mahibalo sa tanan. Way malilong kaniya. Makabasa sa atong mga nahuna, sa mga tinago nato ang mga pangandoy sud sa atong kasing-kasing, mabasa na sa Ginoo. Oh. Sa ato pamiyon ang yawa, ug mukaon mo ani, mahadlok ang Dios sa kompetensya ninyo siya. Kaya nga naman, kay mahimo man usama kaniya, nga labing kamhanan po. Mo na nga pugnan mo niya, di mo pakaunon aning bunga sa kahoy, aning kahoy nga, ni ako nagbatog. Oh. Mo to nga, hilidutan di ano, mahimo man usama sa Dios, kamhanan, kaon niya ni, oy. Natintal yun si Adan, si Iba may una. Dayang gid, kuhan si Iba, si Adan, mukaon po. Anangaon silang duha. Pastilan. Kay bakak ba dito gisulti sa yawa. Kay siya karon nangaon naman mo. Sa may nung gibati, nangaluya mo. Suwa man. Lagsik man me. Kung ang inyong Diyos, ingon umukaon mo ani, mamatay mo. Na ako nag-ingon na di mo mamatay. Kaysa may nagsulting tinuod. Kaysa may namakak. Ihulagway sa yawa, anang higayuna, anang isina. Ang Diyos mo ay namakak, kung siya mo ay nagtugan sa tinuod. Labi na, kay wa man sa tumamatay sila diha-diha. Ihingilan pa to sila sa Ginoo sa tanaman sa Eden. Kunya, wa pag namatay. Wa pa sila kakita ang tao nga namatay. Busa sa ilang hunahuna, bisag na, ito na, miabot ang kalibog tungod sa lingla sa yawa. Kapag naglabigid ang pagtuog, ang Diyos na magkakaiwa mas sila mga matay. Nanganak pag-usa. Yanak pa na si Cain o si Abel. Oh. Ug doon na pa uban, ipanganak nila. Usa pa sila namatay sa dalaw sa iba. Busa doon ay makatuigan nga ilag itong gihambin ang Diyos na makak ug unya ang yawa nagtugan og tinuod. Sabihan, no? Hangtod ni abot na gini gayon, nakakita na gud sila og kanang namatay. Nga anang pagkagabi wa naman may balik sa, wa naman may uli si kuan. Si Cain o si Abel gikan sa ilang mga trabaho. Wa naman may balik. Busa ilang gipangita. Hangtod kita nila si Abel na nagbuyo diya sa yuta. Kay nilag natuog kay gikapoy kay di man taon to sa kanang sa kuan sa field sa nagbantay man to sa si Abel nagbantay man to mahayop. Oh. Na si Cain ang iyang katungdanan sa ilang panimalay, sa ilang pamilya, pag-atiman sa mga kahayupan. Si Abel atiman sa mga kahayupan, samtang si Abel nag-atiman sa kabaylo ni. Okay, suunan. Na si Abel, ang iyang katungdanan, kuan kining atiman sa kahayupan. Samtang si Cain, nag-atiman sa kining mga sa tanaman, sa kaumhan. O, mamambitaw to nga. Niingong ko nga, yan ura magiging ang sugo sa Diyos. Di magiging lisuron. Pagula nila sa tanaman sa Eden, gisulti sa Diyos ang iyang plano sa kaluwasan. Ang landong sa ilang buluhaton na nagbantala sa kamatuuran na dunay manunubos na maabot na maong anak sa Diyos. Mao to nga tudloan sa Ginoo may tungod sa paghalad og mamananap. Oh. Mao lagi to nga tabua nga sa diha nga naghalad sila si Cain diingon na ang akong kuan trabaho sa mga tanaman man sa kaumhan. Ang akong ihalad ang abot sa akong mga tanom. Oh. Ikaw kay imong trabaho, latiman man sa mga kahayupan, o imong ihalad mananap. Pero sugo sa Ginoo mananap may pahalad. Kagatong lawas og dugo sa mananap may ihalad, ilang sunugon, sila gihimong altar, ipahimo sa Dios nga altar.
Ang kanang altar nga bato ba? Oo. Magsimbolo magudto sa maabot nga tinuod na halad na maong lawas ug dugo ni Ginoong Kristo. Mao man to nga diha lagi itong paghalad, wa gyud to mawa. Nawa lang to silang namatay gilansang na sa krus Ginoong Kristo. Mao to siya nga natapos ng tanan. Unsa may natapos? Ang katong mga paghalad-halad ug busa didto sa templo doon naman to'y kortina naghawa sa holy place ug most holy place. Katong kortina nga naghawa sa duha ka balaan ng mga lawak sa balaan sa labing balaan. Kadto nga kortina nga mo'y sabliganan sa dugo nga ihalad napikas nagisik gikan sa ibabaw nga sa ubos. Way nagilabot. Oh. Nagisik na gito. Himaan to nga wa na tapuso na ang paghalad kay ang gisimbolo sa mga mananap nga gihalad mao man ang lawas ug dugo ni Ginoong Kristo. Wala nang panahon na gihalad naman ni Ginoong Kristo ang iyang lawas dito sa Kalbaryo sa cross. Mao to niyo siya natapos ng tanan. Sa Latin consumatum est. Ana man na sa kuan matag Berni Santo magwa man na sa City Palabras. Consumatum est. Usa ko sa mga speaker anang panahon na dito sa Subo. On the air, abot sa Visayas, Mindanao, kay Binisaya man. Oh. Nakaroon, natapos ang tanan. Nagisik at itong sabliganan sa dugo dito sa templo, katipatimaanan, wa na natapos ang paghaladhalad. Mao na gawa na ilan. Mao na ron, Israel, diin man, Kristohano na tinuhuan. Wa na maghaladhalad pag mananap na sunugon. Natapos naman, kay katong gisimbolo nga mao si Ginoong Kristo niabot naman ikahalad naman ko muli nga iyong ko nga si Ginoong Kristo nihimo og dako nga lakang sa pagluwas kanato sa atong mga kasalanan. Mao kini ang atong isipya. Giluwas na kita. Apan mabali man usay ang pagtulunan kay naamon po'y mga kuwan na giluwas kita pinaagi sa grasya. Busa di natin magtuman sa kasuguan. Kay human naman taluwasa. Ato pawa na kasuguan. Naluwas na tayo pinagi sa grasya. Di natin magtuman o balaod. Naon sa nabay noon. Nga kini mo tinuwaan na. Magtudlo mas pagsupil si Ginoo. Kay naluwas na tayo. Kung sa may tabo nga. Mahugtang way utang buot. Tapos naluwasa na maglapas-lapas ano utang. Kay giluwas na sa grasya sa Ginoo. Ang kahulugan sa grasya kaluoy ka na nga way bayad, ihatag na rin nato. Di na way bayad nga kwarta ato kuhan. Ang ikabayad, ang nagbayad sa atong mga sala, ang presyo sa atong sala, mao ang kinabuhi sa kaugalingong anak sa atong Diyos na mahal, Ginoong Kristo. Busa, naluwas kita, pinaagi siyang sakripisyo dito sa Kalbaryo sa cross. Mo na gitawag og grasya, nga dili unta taangay nga puhunanan sa kinabuhi sa anak sa Diyos. Kaya mga masupilon man ta. Apan, ihigugma malagita sa atong magbubuhat. Busa, di namin napugos siya sa paghalad alang nato. Ang mapugos, gugmag yun to. Kaya iya kitang higugma. Kaya itong mga binuhat. Gitawag ba niya mga anak? Kaysa diha nga nagtudlo si Ginoong Kristo. Kaya nangutan naman ang mga apostolis. Unsaon ba namo pag-ampo? Kundi ang itulo ni Ginoong Kristo sa pag-ampo niyon. Kaya namin pag-ampo, amahan namo na ka sa mga langit. Maabutan namin yung kingharian. Amahan naman na sa langit. Pag daygon imungalan, maabutan namin yung kingharian. Matuman yung pagbutin siyo tamin sa langit. Di na yung maong pag-adjion. The Lord's Prayer ang title, ani, sa English. Ituduan ta ni Ginoong Kristo. Kanang iyang amahan, ato po iyang amahan. Busa ka ato man ang amahan, iyatok tang mga anak. Muna nga, wag yun ta niya laglaga, wag yun ta pamatya. Mamatay man ta. Pero tuutan ni Ginoong Kristo, matupan ni Ginoong Kristo sa Juan 11:25. Itang may pagtuukan niya, bisag mamatay tapan, banhawon ta niya. Ibalik niya kinabuhi ko yung katapusan. Usa lang ka kondisyon, katong giingon sa dato nga batanon, sa may akong buhaton ako, aron akong makabaton, kay nabuhin dayon. Pastilan, huwag yung lisod-lisura. Hindi yung nag-isip tumana ang mga suko.
Ug unsang sugua, 10 commandments. Oh, mo bitaw na ni balik kita ni 10 commandments. Kay daghan man mutudlo pod na wa na nang kasuguan kay gilansang nasa krus. Naon sa baytaon, oy. Wa man mag ang Ginoo nga tungod sa pagpakamatay sa krus wa nay kasuguan. Gani sa diha gipang nga iya gipahatag kanato ang katin-awan. Unsaon nato pagpakita kaniya nga kita nahigugma pod niya. Kaya gipakita naman sa Diyos ang gugma nato. Pinaagis paghalad Ginoong sa Kristo siyang lawas. Yang kinabuhi dito sa Kalbaryo sa cross. Muna akong timailhan sa pagkadako siyang gugma nato. Ang paghalad sa kinabuhi siyang bugtong anak. Pero sa pangutana Ginoo, kung saan man ako pagpailan mo nahigugma sa pinimo, bawas mo gugma ka na mo. Pastilan. Kaya ano rin sa sulti sa Ginoo? Kung nahigugmang mo na ako, bawas akong pag-igugman ninyo, tumana ako masuk. Ang 10 commandments may di pasabot. Muna mibalik ka ang hisgot ang 10 commandments. Kaya dili tanan nakasabot ani. Muna naidaghan ng mantala nga dagko nga tinuhuan. Una buutan kung tanawon. Magsipit og Biblia. Oh. Pero ang saryaw mo na nga wala kasuguan. Kaya naluwas ang pinagi sa grasya. Pinaunsa. Grasya kaluoy ang kahulugan na grasya. Kaluoy nga di unta nga ihatag apan gihatag kay naluoy kanato ang atong magbubuhat. Ngunit kahulugan sa grasya. Nakaron kana matud nila wa na ang kasuguan. Di na tamutuman na kay giluwas na tapilagi sa grasya. Naon sa nabay noon. Managiyon ko nga sa ato pa ang bawas nato sa gugma sa Dios karita nato siya pagluwas kanato pinagi siyang kaluoy mo nga magsupil na nuutan niya. Di tamo tuman siyang balaod. Di na mao. Kaya bisas tawhanon lang nga wa magbasag Biblia. Kanang naghatag ka na itong mga pribiliyo, pag-gita ka na kuan, kanang agig utang buot ba? Mupaos ba yakot ka? Agig utang buot. Nakaroon. Kung ato nga dawaton ka ng pagtulunan, atong tigiluwas ta sa Ginoo pinagi siyang grasya. Na musupil na noon tadi natabutuman sa iyang balaod. Adi na po na mao. Oh. Busa, palaw man nato ang pagtuon nato magkaigsunan. Kamo nga nambitaw ron. Palaw mi dawat mo pagtuon sa Biblia. Tama yung mga kaubanan namo among mga liman. Dawat mo pagtuon sa Biblia. Kay layo naman taong ko diri. Oh. Oh, unya kuan kanang dili siguraduhon ang atong hunahuna. Ang atong kasing-kasing maminaw kita. Usa kay na magkuigi gihagit magkog debate kay bisod siya ning sa katinuhuan nga isog gayo o nasa diha na tubangan sa dagang tao o kanus amang kanisod anang tinuhuan karon na kay nasunod na nimo sa imong ginikanan dili ngano nga na ano man kadya ang tinuhuan nga isog kay pagsangyaw kuan ka, nag-Bible study ka ba nila? Oh, nag-Bible study ka ba nila? Oh. Natukib yun mo. Natukib yun. Sa ito padugay ka nagtuon ba nila? O sa kanya desisyon mo kuyog ka ng tinuan nga niya akaron. Sa dugay kay kung tuon ba nila? O nasa imo pagkuan, susi, nga dugay yun kayo, tukib yun kayo. Imo yun na susi nga naata diha maluwas. Ni agit ka maluwas. Ako, klaro ha? Kay kani baya, naagid mo pasakop ka ng maluwas na. Dili mo pasakop na di maluwas. Laruha. Maluwas ta diha, maluwas. Imong natunan pag-ayo, ana ta diha, natunan gyud. Klaro gyud, klaro gyud. Dugay tuon, dugay gyud. Oh. Pagkanindot eh. No, pero pangutanan nimo. Karon ni balibad man kaning amo nga di ni mao tinuod na di ni ang tinuod na pagtuo. Nga dili ang kaluwasan kay naara gid ang imong gibarugan. Sa ato pawa diri sa Seventh Adventist. Mangutana ko nimo. Nakatuon ba ka uban namo? Natukib po nimo siya wa ko katuon aning inyo inauna sa nabahinon sa man yung pagpasupot ani sa mga tao na daghan man tong tao kay wali man to sa man pagpahibaw ni mga katawan karon nga sayop ang amo gusto ng imo kay mamigituan nga ang gani kada ay mo tuon aning amo wa bitaw ko katuon anang inyo ayun siya ako nga na karon mo na kuan di nakakapamatuon na sayop ang amo ang inyo re gusto kay kanang inyo ram imong gitunan bitaw awag gid wa debate wa debate
Mo na nga, atong tan-awon, atong gisosyon, unsa ba yun? Oh. Nakaroon, mo ni nga, diha man sa kasuguan ang kuan. Ang isulti sa Ginoo nga ang pagtuman sa kasuguan, mahimong daan ka na sa atong kaluwasan. Pero dili pod mahimo ang pagtuman sa kasuguan o dili usa ta modawat ng Ginoong Kristo nga atong personal nga manluluwas. Kaya sa mo nato pagkuan og kasuguan, siya may tagiya sa kasuguan. Sa ato pa ang una gyud nga buhaton aron maluwas kita, maandam kita sa kaluwasan, mas pag-abot ni Ginoong Kristo, katagag kita kinabuhi o katapusan. Ang una gyud na may tabus atong kinabuhi mao, mahibalo kita kinsa Ginoong Kristo. Mudawatan niya ang atong personal na manluluwas ug hari sa atong kinabuhi. Unya siya na may mag-speaker nato kung saan ni kasuguan nga atong tumanon. Kaya maumakulit yung mailhan na nahigugmata niya. Ug mausap yun ang atong buhaton, ang pagtuman sa kasuguan o gusto ta kinabuhi ng katapusan. Still ano? Ibo nang diyan. Manigiyong ko nga, di matalisod ni Suron sa Ginoo. Matuniyong ko nga, bisan sa panahon ni Kuan, ni Lot, yan orang bigit ang Kuan nga maka-ipsot sila. Hindi sila malaglag uban sa Sodom o Gomora. Sa matong suwa. Kaya gikuha man sa sipad, ang gusto ng anghel, oy, si Lot, yung asawa, yung duwag anak babae. Una, magiyakan nila, hain sila, agi padungan to sa kadi iniglaglag na sa Sodom o Gomora, di sila maapil. Ipakuyog sa anghel. Nani mo ng anghel nga, ayaw lang mo paglingi, ha? Huwag mo lingi. Oh. Uy, naon sa kayano ra na nga di mo lingi, oy. Iwag na kayano nga, ayaw pagkaon, anak nga, prutas kayo. Umukaon ka mo na mamatay ka mo. Di na mamupo, di na manugit, di na musaka. Huwag buhapon, di lang mukaon. Mapuntong kang Lot na maluwas siya gikan Sodom o Gomora. Di lang mulingi. Sabi po, dilingi man si Mrs. Lot. Nahimong bahaliging asin. Oh. Nakaroon, kining na po kasuko, importante ni. Kaya ginganan maginigikan sa baba ni Ginoong Kristo na ipatuman ang kasuguan. Una ti mailhan nga nahigugmata niya, umutuman ta. Na, kaklaro ana, ang atong gipaniguro ani, ang atong gigarantiya sa mga taong nagpaminaw ni atong Silvia, nga ang atong matudlo sa mga tao, kadag yung gikan sa baba ni Ginoong Kristo. Mabasa ginato og si Kristo nag-ingon. O, ang Dios nag-ingon. Kaya na siguro yun ang atong kaluwasan. Dili nato gamitan og katarungan, kay daghan naman tag katarungan nga di na hinuon nato matuman ang kasuguan sa Ginoo kay doon ganyan dot katarungan. Mo na nga dili ta maluwas pinaagi sa katarungan. Maluwas kita pinaagi sa kamatuoran. Ug ang gitawag ta kamatuoran ang pagtulun-an sa Ginoo nga gikan gidiha kaniya. Mao ba? Napamo diha. Yes, Pastor. So, doon na kuan lang, Pastor. 5 minutes na lang, Pastor. 5 minutes. O sige. Mauli nga. Mukuan lang ta. Mo ato ng direksyon ang kasuguan. Iyong ko nga, ang kanang 10 commandments, ang introduction ni Ana, ang Diyos yun, nag-identify siya ang kugalingon, siya mag-ahatag ang 10 commandments. Ako mao si Hubang inyong Diyos. Diya sa Binsaya. Papalagi ko yung Binsaya. Na iniulit diri nga magtiayon, pauli diya sa ato sa Pilipinas. Kauban na mo simbahan diri. Unya, ditawag ko nila kuan ko ni uli sila. Ako, mamalihog ako ninyo politikong Biblia nga Binsaya. Ay bayran ko lang inigabot inyo diri. Ay gamiton na ako sa akong wali sa UFM. Pinausan nga abot naman dahil sila dire. Niya naman niabot. Awa na no ko kapapalit o Biblia. Oo. Ambutin sa muli nga may balo ko. Kay manugon ko nga magpapalit o Biblia para gamiton na ako. Karon, yun sa introduction sa kuan. And God spake all these words saying. Mana introduction sa 10 commandments ha? Ang Diyos na bulong ani mga pulong nag-ingon. Oh. Muna atong pangitaon, ang Diyos nag-ingon. Si Kristo nag-ingon.
Naaga ni na anak, klaro gid nga iya ginang pagtulunan sa Ginoo, iya ginang sugo. Sa may I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Iklaro sa Dios nga siya mautong naghatag ka nagkaluwasan di ka sa pagkaulipon dito sa yuta sa ito sa 400 kapil katuig. Niningon siya nga, di mo magbaton og lain Dios gawas ka nako. Diklaro sa Dios kas usara siya. Ugtong Dios magbubuhat o magluluwas gikan sa pagkaulipon. Kadtong mga taga-Israel nga puyo sa Ehipto, naulipon kadto sila sa mga Ehiptohanon. Ang ilang pagkaulipon kanang sugo-sugoon nga way bayad. Kay mga ulipon ato nang gitunan sa social studies bisan pa sa elementary pa ta. Ang estado sa mga ulipon kaniadto pwedeng ibaligya ka sa imong agawon. Pwedeng patyon ka wasa na tulubagon sa balaod atong panahon na. Kining kita karon unsa man naulipon ta di na sa mga Ehiptohanon naulipon ta sa sala o unya ang Ginoo nagluwas nato sa atong kasalanan pinaagi sa paghalad siyang bugtong anak dito sa Kalbaryo sa krus. Giluwas ta sa Ginoo ikan sa pagkaulipon sa sala. Unya iyang gipahayag nga kadtong hitabua niyo ko siya mo'y nagbuhi sa mga taga-Israel gikan sa pagkaulipon sa diya sa Ehipto. Ug atong makita din nga ipakita sa Dios iyang gahom makaluwas siya gikan sa pagkaulipon sa ulipon na tawhanon ug ulipon sa espirituhanon sa sala. Makaluwas siya. Ug unya ipakita niyang gahom yung ko nga katong ipikas iyang dagat na mapula, Red Sea. Ug ipaundang ang pag-agas suba sa Jordan kay mutabok na ang mga giluwas niya nga mga taga-Israel. Giluwas na sa kaulipon, pagkaulipon. Uy, pagkanindot. Gamhanan dahil siya. Bisan dagat, iyang mapikas. Una mahimong mama. Tunga nakatabok yun ang mga taga-Israel. Nagto sa yutas na sa Kanaan. Naluwas pagkaulipon po. Kita, simbolo man to. Makaluwas ang Ginoo nato sa atong pagkaulipon sa sala. Nakaroon sa di ka mo magbaton og lain Dios gawas ka nako. Nakaroon iyang gipatinaw nato aron di ta maglibog. Sa unsa man Ginoo nga makalapas kami sa unang suga ni unang sugo nimo. Da sa Roma 1:25. Isaysa niya unsa nga paagihan nga masupak nato, masupil nato ang unang sugo. Thou shalt have no other gods before me. Ningon siya sa Roma 1:25. Pastor Dong, kung makayo mo pa ko pagpamalihog nimo, pagbasa sa Bisaya, diretsyo na lang. Mo, ano yung pastor mo? Roma 1:25. Kaya aram mo na kayo. Okay, so, last na siya pastor no? Mo end tagpuan. Roma 1:25. 1:25. Pa kung Ang pangutan na mao, sa unsang paagi nga malapas nato ang unang sugo sa Dios. Sumala din sa Ginoo sa unsang makalapas na siya ang unang sugo. Nga siya ginagsulti. Sige, palihog. Pero ato kita ulog di ba nimo iko ha? Okay man mo okay. Roma 1:25. Oh. Okay, so ingon diri makapaglaom no ang pulong sa Ginoo sa Roma 1:25. Ko kay ang tinuod mahitungod sa Dios, iling giilisan og bakak, ug mao na hinuoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat ug wala nila simbaha ug alagara ang magbubuhat nga mao ang dalaygong hangtod sa kahangturan. Amen. Roma 1:25. Usaw na niyo pag-speak kay Pastor Dong. So, mao ni siya mo ibot pasabot niini no. Salamat Pastor M. So, ang Ginoo no nga maoy nagbubuhat na wala na hinuon sa ato noon nga pag simba dito na tayo focus pagsimba noon sa mga binuhat. Mao ni ang daghan karon Pastor M nga gihimo sa daghang katawhan karon
Nga Oo. dito na sila nagluhod hinuon sa mga ginabuhat dili na dito sa magbubuhat. So mao ni usa ka dakong sayop sa daghang katawhan karong panahon na. Pastor M. Mo na ang Ginoo ginagsulti ana no. Yeah. Na siya ginagsulti sa unsang paagi nga malapas nato ang iyang sugo. Sa diha nakita dito na muluhod sa iyang mga binuhat inay kaniya nga mao magbubuhat. Mm. Dito na tamo ampo sa iyang mga binuhat inay kaniya nga mao magbubuhat. Kung sa iyang gibuhat igilatdan po din sa Dios unsa may iyang gibuhat sa pinadayag 14 city. Kana na lang o diha ta kutob ani nato lang gibuhat. Yes, sige. Pinadayag Pinadayag what? 14 city. Okay, so last na Unsa nito may iyang so. gibuhat kanahimong siyang Dios. Okay, so atong oras makapaglaom is already 7. So, musulod ang atong next nga segment karon. Okay, so pinadayag 14 city. 14:7. So ready mga paglaom no, ready na inyong request for 7-7 prayer. So pinadayag 14 bersikulo 7 nag-ingon diri. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na nga antak na nga iyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta sa dagat ug sa atong mga ug sa tuburan sa mga tubig. Palihog explicar kan Dios pastor daw. Okay, sige pastor no. So wala magitay ing oras pastor mosulod ang atong next nga segment karon. So siguro ato ni siyang ipasabot mga kapaglaom no nga ang atong Ginoo gyud no mao gi atong alagaron ug atong simbahon ug wala na gilain mga kapaglaom. Pastor M. Siya ra gyud nga mao'y Siya ra magbubuhat gyud. Yeah. sa langit ug sa yuta sa dagat. Dili gyud dapat pulihan og lain pastor. Gyud. Oh. Na wa naman tay oras. Oh, O sa lang atong pong tigpataliwala nga doon atong bugado yang bugtong anak. I am the way, the truth, and the life. No man cometh to the Father but by me. Si Amen. Ginoong Kristo rin yun. Oh. Dinikutob ang atong pagsibihan ng higayuna kay maabutan nato sa oras. Yeah. O daghang kay salamat na naamo diha na minaw o among hangyo sa Ginoo. Naamo sa mga balatian, tambalon mo niya. Naamo yung mga problema sa panimalay, natabangan mo niya. Problema sa paninapi, natabangan mo niya. Ug niya iyang himuon masayon na kamo magpaminaw kan mo na sa atong mensahe. Sa ngalan pinagsubok ko na kamo sa Kristo ang logos. Amen. Amen. So dili na kamo kanta pastor? Ako na lang mo close pag ampo, ikaw lang mo kanta. Bukanta ko. Kay dugay na may makabati sa imo ha. So makanta ka unya ako na lang mo close sa 7-7 prayer as our closing prayer. Yes. O sige, salamat. Sige Pastor M. O ang tibuok ng kayutaan. Yes. O ang tibuok nga kayutaan nakakita sa mga ilhanan sa duol nga pagbalik ni Jesus bulahan nga paglaom dadon man sa Dios ang balita ipahibalo nga mobalik gayud ang Ginoo aron ang kasingatanan maandam sa pagdawat sa man lalaban ang mga ilhanan nahikitan adlaw bulan ug mga bituon nagpahibalo sa katawhan ang pagbalik ni Jesus duol na lamang ang balita ipahibalo nga mobalik gayud ang Ginoo aron ang kasingatanan maandam sa pagdawat sa man lalaban unya manglimba sugkitang tanan ug magamada sigun
paghugo. Kay ang panahon, diyutay na lamang, ang tingog sa Ginoo atong hidunggan. Ang balita ipahibalo, nga mobalik gayud ang Ginoo. Aron ang kasingatanan, maandam sa pagdawat sa man lalaban. Maandam sa pagdawat sa man lalaban. Okay, so makapaglaom no, standby no, alang sa atong 7-7 prayer. So ako ay mag-pray Pastor M. Okay, wa kay mga prayer request na Pastor M sa imo ha. Para sa akong panglawas po taon diri. Okay, sige Pastor M. Okay, makapaglaom no, standby alang sa atong 7-7. Si Nancy Anderson. Yes, Nancy Anderson. Yes, okay, sige Pastor M. Kadali lang mo isip sa paglawas. Okay, sige ako. Sa atong pagpasalamat o pagpanginahanglan, ang pag-ampo, maong pagkigsulti sa ginuungon nga atong higala. Tungod niini ang 92.7 York FM, magatud kaninyo nining tulumanon, 777 Prayer, tulumanon sa pag-ampo o pagpasalamat sa labawng makagagahom, o karon, aniya ang inyong tigdumala. Akong ganyan na sa pagdukos ng mga ulo kapag alam no, mga ampo ta. Dalaygon o gaman na mga Diyos nga nakas mga langit na tagnaa sa kabuntagon, kami nagkapasalamat na kanimo. Salamat o Diyos, tibuok nga gabi nga imo kami giwantayan o imong gipreserbar ang mga kinabuhi. Nakadangat usab kami ni ining taknaa aron makahimo na usab o Dios, nakahimo na usab sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Salamat sa mga mensahe nga imong gihatag kanamo karon. Pinaagi sa imong alagad si Pastor M. Salamat sa tibuok nga mga kaigsuonan, sa tibuok libutan nga nakiguban ining taknaa o Dios. Ikaw na sayod sa tagatag sa namo kakukalamon diha kanimo. Ikaw, Lord, maghahatag ka na mo o laing kay gayunan, gadiin. Kami usab o Diyos, makahimo pa sa pagmamalandong sa imong mga mensahe o makabalik na kanimo ilabi na sa mga kaigsuonan. Nga naghinahinay o Diyos o pailayo na kanimo sa ilang relasyon, sa pagpangalagad, pabalik ka sila. Pero magkauban usab ka na mo o Diyos sa pag-alagad na kanimo. Nga balik nimo, wala usa ka na mo mawala o kami nga tanan makadangat sa imong giandam nga langit nun nga pulianan. Salamat usab o Dios sa mao nga pahimangno sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Nga ang kinabuhi ning kalibutan na. Dili kami usab sigurado o labaw sa katanan. Ikaragid o Dios ang among alagaron o wala ni gilaoy namong simbahon. Tungod kay makatawhan karon kadaghanan nagasimba na sa mga binuhat. Imbis unta diha sa among magbubuhat. Hikapa ilang kasing-kasing o Dios nga sila magpamalandong diha kanimo nga ikaw o Diyos, mga among Diyos nga magbubuhat, tag-iya sa mong kinabuhi. Ikaw ang among Diyos nga abuguan, nga dili gusto nga doon na pa kami lain nga mga Diyos nga among pagasimbahon o pagayukbuan. O Diyos, magapasaylo sa ikaw kanila. Ikapang ilang kasing-kasing, aron sa gihapon doon na sila kahigayunan sa pagsimba diya kanimo sa Espiritu o kamatuoran. Lord, nitaknaa sa pinasaya ko ng apo ka na kanimo, sa among pinalanggang makaigsunan nga dunay nga ginabati sa mga panglawas, ilabi na usab sa kananay Lukring, Nanay Lia Poblador, kauban usab ka Sister Jubilee Ramuran o ilabi na kang Brother Ben Garma, nagpadayon karon sa iyang pagkaayo sa iyang gibati. O Dios, akong giampon na kanimo usab karon Sister Nida, kauban usab sa kang inay, inahan nilang Ate Belen o Ate Rebecca, kauban ka Brother Jasper,
Ang amo makaigsunan diya sa Ormoc, Brother Dodong Monsanto, Brother Hami, kabagkang Neb, Brother Danis Sakay. O Diyos, kung giambong na kanimo usab ang amo mga anchors. Doon na usab sila ginabatis panglawas kang Kuya Ruben, Kuya Puning, Sir Boy, o kanako mismo. O Diyos ng taknaa. Among gitugan nga na kanimo ang tanan. Nagkini siya nga mga katawhan o Diyos nga doon na ginabati sa among mga panglawas. Sa gihapon ikaw mag-aayo sa matag usa kanamo. Ilibid usab sa request ni Pastor M and Sister Nancy. Nga karon siya sa Amerika doon na po ginabati sa panglawas. Ang among mga speakers gikan sa Sunday paingon sa Saturday. Si Pastor M tabangin usab siya Diyos siya usab nga pangidaron nagpadayon sa serbisyo da kanimo. Ang pamilya usab ni si Randy Cabel og na Ma'am Jennifer tabangin usab sila. Ang pamilya ni Doc Dayan tabangin usab sila o Diyos. Ang pamilya ni Pastor Alger Johan Rabilo, kang Pastor Atty. Lisher Sakay, kang Dr. Blair, o kaubal usab kang Doc Joy. Lord ning taknaa, akong gitugay nga kanimo sila nga imong gigamit sa imong buluhaton. Uban pa namong mga speakers din o Diyos nga wala na nako na mention ang ilang mga pangalan apan ikaw nagamit kanila nga instrumento. Ang amo nga mga station karon, mga FM station nga naka-hook up, ilabi na usab sa Friend FM Ormoc, tabagi usab ilabi na sa nagadumalan didto, ug nga amo usab Care FM no rin Samar, tabagi usab Dios. Ang amo usab nga Advent Radio Salcido, ikaw usab magalig-on dito ilabi na sa pagdumalan ni Sir Yolo da Escarcia, ug amo usab nga Hope Radio Maasin nga karon na usab o Dios nakig-uban kanamo karon sa mga listeners nila tanan karon na naminaw sa ilang mga tagatagsa ka mga transistor radio. Ug amo usab nga bag-o nga gi-open didto sa Katarman ang Voice of Hope Katarman. Ug amo usab o Dios nga kaming usab nga Sugod FM. Sa gyapon Lord ikaw hatag usab og dugang pa nga kadasig sa mga nagdumala niini. Salamat intak na o Dios nga ikaw nakig-uban kanamo ug labaw sa katanan ng amo mga listeners o mga viewers karon. Tabangi sila. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga manuluwas. Amen. So, thank you kayo makapaglaom no. Doon nalay gamay nga disturbo diri. Pastor Raymond ikapada. Nahulog si Pastor M sa atong StreamYard. So, atong off na o sa makapaglaom. Okay, so salamat kayo sa inyong pakikuban o labaw sa ngatanan sa atong pinalanggang mga higala karon nga nakikuban asa mamong dapita. Thank you very much sa inyong pakikuban o dalaygon ang Ginoo ning buntaga. Atong oras magkapaglaom alas 7:12. Okay, so atong pasulon si Kuya Ruben alang sa ato usab nga panapos Kuya Ruben. Maayong buntag Kuya Ruben. Hey, Jerome. Okay, so parting words na to. Akong pasalamatan ng mga viewers na may feedback Ako sa kanong kay wala na ako pasula pa. Wala ako pasula sa Pastor M kay mo ikot basta mo sulod akong gi ni siya usahay sa mga problema sa dili kasulod sa atong StreamYard Pastor M. So mo ikot usahay kana Kuya Ruben okay na. Okay. Daghang salamat sa atong mga viewers, sa atong mga listeners. Salamat inyong tanan sa inyong pagmataog sa iyo o sa inyong mga comments. Hinaot nga hangtod ugma dito pulan sa pagsubaybay sa itong programa. O salamat Pastor M sa mensahe. Ang Ginoo mga panalangin nato karong buntaga sa atong mga buluhaton. Okay, Amen. Okay, so salamat Kuya Ruben ug salamat usab sa Cancer Boy nga wala na diri mga paglaom hinggawas na sa atong StreamYard ug salamat kang Pastor M nga sa gihapon nakahatag gihapon sa mensahe karon bisan tuod og naglisod siya sulod mo sa atong StreamYard apan ato gyapon sa nakauban pinaagi sa atong Messenger ug wala na to siya makauban karon tungod kay mo feedback igsoon no ang tingog basta mosulod pa sa o nga naay ato nga mga kauban ilabi na sa kay Kuya Ruben nga ato nakauban karon. So salamat kayo sa tanan mga kapaglaom no. Sa tanan natong mga viewers o mga listeners ang mamong dapita karon ang atong mga higala nga naminaw diha sa Friend FM Ormoc, Care FM Northern Samar, Advent Radio Salcido, Hope Radio Maasin ug sa ato usab nga bag-o nga station dito sa Voice of Hope Katarman. Salamat kayo sa tanan. Tanan nato nga mga higala karon nga nakabati sa atong tingog asa mamong dapita karon, radio ba mo sa Facebook, sa YouTube. Thank you very much sa inyong pakiguban ug mas buntag
Ayaw niyong si Piata at og hapon makauban ugma si Pastor Alger Johan Ravelos sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo og mga kapaglaom matagitag sayo ugma no daghang pa nga mga mensahe nga atong mabatian. Wala si kapaglaom Pastor Dong. Okay, bye-bye. Sir. Ang buntaga nga di lang kita kapuyan o di lang kita kapulan basta pagdaig sa Ginoo ang ato kanunay pagkahisgutan. Okay. God bless or happy midweek aton tanang mga kapaglaom og dalay ko ng Pero Ben. Okay, bye-bye. Oh, na si Pastor M sige ta panawag. Okay, so sa atong mga pinagigala again bye-bye welcome sa ato sa mga morning praise with BF.